next year. It may be 10 years from now. But definitely, God's timing is perfect. The right time is now, not tomorrow, because tomorrow may be too late. See? Ako kang gibalik-balik na paglaw na kung ingon nga kining atong pagtuon. Grasya. Kasi mo pasubot sa grasya. Buhat sa Diyos para nimo. Tungod sa gugma nimo. Nga ikaw mahimong mananaog, winner in life. Dili ka miserable. Na kung moabot ng mga problema sa imong kinabuhi, gagmay og dagko, ang Dios nagahatag nimo. Anak, tana tanan. Giandam na naho diha nimo. Naa nimo gamiton ba na? Di. Bulisyon gihapon ang giagad. You see? Mao ni issue kanunay, while we are still breathing, we are still alive, the issue we're facing is always the big V. Isilsil na. Big V. Every time you do a thing, bisag unsang imong buhaton, it's the big V. Big V. Kaya ang resulta, ignorance of Bible doctrine. Ngayon ka, ah, sige lang. Okay lang, simba ko mo Domingo, ay, mina ko sa pastor, okay naman ba? Saan man po nga, daghan man pong babag. Aha. Pagi ng Satanas, babagan ka. See? How many of you dinhi sa inyong pagpadayon sa pagtuon po sa Diyos nga, daghang higayon nga kamo gibabagan? Witness na gyud mo, no? Daghang mo yung, usang mo babag, ang imong isin, mo kuhit. Eh, Bible study, kapoy na Bible study, adto sa Moscow, adto sa ilang inyong mga party-party, adto, adto, awa, sa, bisag usan si Mana, ayaw sa namin siya sa OSN. Absent. You see? Pero, kung ikaw magpadayon, imong asdangon ang pagtental sa OSN, ikaw mudaog, naa kanunay gyud nga ganti nga ihatag ang Dios diyan nimo. Tayo. Namtihan gyud kaniya. Okay, ignorance of Bible doctrine is, so okay na, buhat man kung mayo ba? Musimba ko, muhatag man po ko, mudunar man po ka. Human good, you produce human good, which will redound to evil. God's policy is grace. What is Satan's? Evil. Evil. Ang good nga buhaton sa tao apart from the Word of God is evil. Satan is the ruler of this world. Okay? Do you admit that? Giilog ni Satanas sa tao. Ang tao unta mo himo dumala ning kalibutan apan giilog ni Satanas. So he is the one ruling this world. Cosmos diabolicus in the original Greek word, cosmos diabolicus, the devil's world. Mauna nga tanawa, paminaw. Ang iyang policy is evil. Tanawa. Moingon siya, okay, ayaw na ng Bible study. Kay, okay na magbabuutan ka, sikag simba, sikag dunar, nya wa kay kontra. Okay naman ba? Ayaw na ang Bible study. Buhat kag mayo. Buhat kag mayo. Puros human good. Puros human good. Unsa gingon sa Isaiah 64:6? All man's righteousness is are filthy rags, trapo sa tubangan sa Dios. Lud-on ang Dios sa imong mayong buhat. Kay ngano man, this will redound to evil. This is the good that God unsa prohibited man didto sa hardin sa Eden pa. That is the good. Ang pagbuhat og maayo. Mao na nga ang imong gi-produce human good ra resulta. Aminaw. Yan ang resulta. Kay ikaw nagasalig raman sa imong pagkabuutan mayong buhat. You are sincere, but sincerely wrong. You only produce human good. You will redound to evil. Here are the results. There is cursing, there is adversity, there is failure, there is demotion, there is divine discipline from God. Natuson na ka sa Diyos. Pait. Gamay pa ko. Sayop gani ko. Itong akong amahan, lain to, hilumon to. Kuha din nag sinturon. Pag-ingon na yung, are, luhod. Sus, may ko, agaray. Wa pa gani mo hapak ba? Discipline. Ang Dios mo disiplina nimo kay anak ka na sa Dios. Paluma-luma kag dawat ni Kristo niya. Ikaw nagnegatibo sa pagtuon sa pulong sa Dios. It's not enough to accept Christ as Lord and Savior. Mao na giingon kasagaran mo yung that's easy believism nga ilang gitudlo diha. Just believe in Christ unya moadto ka sa langit. Tuo ba ko ana? Imposible. Magbango buhat pag yung kag mayo aron ka moadto sa langit. Ha ha! That's Satan's evangelism. Iyahan ang evangelism. Pseudo evangelism, satanic evangelism. Kay ngano man ang evangelism ni Satanas, listen, mao ang pagbuhat og mayo, pagbuhat og mayo, pagbuhat og mayo. Kay ngano man? Kay kung ikaw nagabuhat nagmaayo, buutan ka na, ikaw kung makadungog ng maayong balita sa kaluwasan, dawata si Kristo ang imong manluwas mo ka. Okay na ning akong may buhat. Mao ra ni makapasod sa langit, oy. Wa ko'y kontra. I've been following the Ten Commandments. I'm a member of a church. Aha, ako kang pakitaon unya sa salida nga mabuka imong mata nga di ay ang imong maayong buhat sa tubangan sa Dios dili madawat niya. Kay ang maayong buhat nga madawat ra sa Dios diha nimo as a believer is only what? Production of divine good. Ginamit ang pulong sa Dios. Tanawa ang resulta, cursing, si cursing sa Bisaya. Tunglo. Tungluhon ka sa Dios. Adversity, sa adversity. Katalagman. Katalagman. Unsa ang failure? Mga kapildihan. Unsa ang demotion? Ano yung demote bitaw? Unsa yung ano? Paus-us. Gi sana? Basta gi-demote. Way Bisaya. Okay, gi-demote. Okay. So, tanawa ha, minus spiritual blessings niya pa. Minus temporal blessings, minus reward. Believer man ka? Minus blessings, minus prosperity, minus success, minus promotion. You are a loser. Miserable. Luoy. You have self-induced misery. You have divinely imputed misery. You are a product of your own decision. Pili. Pili. While it is not too late. Pili. Wa po ko mag-imbita nimo. Itay niyo, madlok naman tamundang ni Bible study ni Big Balbido, mura man mamugos na siya. Wala ba? Wa in town. That's way, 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 way far away. Wa gyud ko hilabot sa imong kinabuhi. Dili ko mutubag sa imong kinabuhi, iyahay tagtubag sa tubangan sa Dios, right? So this may be the message that I can leave it to you. Mao na giingon sa Dios ug niya pang Dios nagpakita ba siya karon mayon siya. Take it or leave it. Your decision. Mine is explanation, yours is the decision. Magampo ta. With your eyes closed and your heads bowed, let us dedicate the closing moments of our study this evening to those of you who are here right now without Christ, without hope and without eternal life. But na kung may baw ka, na si Ginoong Kristo nagahuna-huna kanimo when He went to the cross. And every sin you have ever committed, past, present, or future, gidawat niya o gihukman sa Diyos nga Amahan. Kana nagpasabot nga niining higayon na right now, where you are, you can have eternal life. You can have eternal life by simply believing in the Lord Jesus Christ. That's it. As the scripture says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. That's it in Acts 16:31. Whosoever believeth on him shall not perish, but have everlasting life. These are written that you might believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you might have life through His name. You can have eternal life right now, right where you are. Diha sa imong gilingkuran, in your own privacy. Eternal life right now is yours, right where you are. Eternal life is yours for the believing, yours for the asking. If you want eternal life, you can have it. While your heads are bowed and your eyes are closed, you have privacy. Privacy is necessary for freedom of decision. Way nagapugos diha nimo? In the privacy of your soul, knowing that Jesus Christ was your Savior, He took your place, He was judged in your place, He bore your sins in His own body in the tree. He was judged for every one of them. You can have eternal life right now. In the privacy of your soul, you can tell God the Father that you are believing in Jesus Christ. In thought only, sa imo lang huna-huna, express your ideas that you are believing in Jesus Christ, that you are taking Him as your personal Savior, that you are trusting in Him. And that's the moment of eternal life for you. It is your opportunity, your option to believe in Christ, eternal life, but to reject Him, eternal condemnation. What if you were told this evening that today was to be your last day on earth? How would you spend its fleeting hours? What would you do for the remaining hours? What would be your reaction to this really uncomfortable news? Someone has wisely said you should treat every day as if it's your last one, because one of these days you're going to be right. There is no getting around it. Whether our earthly life ends by accident, illness, or the ravages of age, or our Lord's return during the rapture, one of these days could be your last, could be our last. Remember, God's timing is perfect. Perhaps you have even been putting off accepting Jesus Christ as your Lord and Savior until some more convenient day. But that day may never come, my friend. Since your last day on earth can be so unexpected, take heed of Paul's inspired word. Apostle Paul said, "Now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation." 2 Corinthians 6:2. Are you living each day as if it were your last? Ikaw ra makatubag niya. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya sa kaluwasan nga dili paningkamutan sa tao kung dili ikaw nagahatag nini nga way bayad. Salamat, o Dios, sa imong pulong. Tata og tin-aw. Kay ikaw tata og tin-aw man gyud og hingpit man nga Dios. Salamat sa imong pagsangkap kanamo niining tanan. Kining among nadungog karong gabi. Nga kini masilsil ug among dawaton kini sa tumang pagpaubos sa among kaugalingon, kay ikaw man ang ultimate authority. Ikaw man ang magbubuhat sa tanan bisan pa sa tag-iya sa among mga kinabuhi nga hinuwaman. Niining kagabhion, o Dios, nagaampo kami nga ikaw magalamdag pa kanamo og dugang sa among pagdawat ni Kristo nga among manluluwas. Ug kining imong mga kaanakan karon nagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, uban ni sila ug sa among pakigambitay sa among fellowship niining kagabhion, ikaw magapataliwala unta kanamo, o Dios. Pinaagi sa imong Espiritu Santo. Bani kami sa among pagpadayon sa pagkinabuhing Kristohanon, where there is meaning, purpose, and definition to life. Bani kami, o Dios, dasiga kami ang among pagtuo diha kanimo, kay ikaw man ang bugtong tinubdan nining tanan. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus, among bugtong manluluwas. Amen.